RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kiksunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag ka namo. Okay, kiksunan, ang atong Cinder karon, pinadakin ni sa usa ka lalaki, nga nagpatago lang sa nga makir. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Makir. Kini akong silingan nga bati ang batasan na niya. Unya kusog ra ba kay sip-sip sa uban? Kalagot kay taon ning bayhana taon ba? Kay mura magpapahimo sa panahon. Pero aron inyo kung masabtan akong sugilano na, inaniyon ako pagsugod ang tanan. May hambugira akong silingan, kun mangyanggi, kutsipay sakyan, litson kunog hamon, ang iyang kumprahon, sa himan-himan, kinamosay sudan. Kung gusto niyon siya mga bestida, di ka kuno sa Hong Kong o Amerika, akong nakitaan, kung diin kumpraha, sa ukay-ukay lang diha sa iskina. Kung musulod siya sa madyongan, murang si Kinsa nga balik bayan. Kung mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamot puro sa alangas. Pagkaugma, dili mo na makita, puro silado, pultahan o bintana. Maglikay-likay na sa maniningil, kung masakpan, daghan o pasangin. Ay, pre! Pre! Ikaw na, pre! Dali! Saan man ka? Dali, son! Ako masa, pre, oy. Ikaw kuya ko doyo, pre. Awawas, gano'n man? Bingaw ka na ko? Pre, muntaan na lang ko ba, pre ba? Kay nanghatag magulog ayuda ang barangay. Mau ba? Umo na ipautanan na ko, kung nakadawat maka. Unya, pilay mo na dawat. Ang buta kas mari no kadawat ba? Pero amang ko diri, tagsar ko din eh. Kadiyat mo tanak ko ha? Gang! Weng! Gang, unsa man? Dali, kadiyot ra. Dali, ragod. Ano man? Gang! Kuan ba, si Pretulio ba, ingon ko siya ng hatag ko no ginabang sa barangay. Nya, wa ba kuno ka kadawat taon? Kay wa man ko, nya, ikaw, basil kadawat ka. Woy! Unsa day ka nung ipanghatag, pre? Ay, kuan ra god, pre, kanang gagmay mga financial o mga grocery items, pre. Uy, wa ko kadawat, oy. Amay, di ay ka, pre, kay nakadawat ka. Ay, nakadawat, oy. Miani lang ko kayo nagsusi kung nakadawat, basan mo kay mautana ko, pilay inyong nadawat. Kay kana rabang tiglista, surambaw kayo na. Kanas patring, mut lang. Hapit na tahas mga tao diri kay mo may nag-leader diri. Ato Sila Teresa. Oo niya. May bawaan man, nahibawaan nga ang panghatag sa politiko imbis tag 500 gikwaan mag-dress. Ang naabot sa mga tao, bruise na lang. Paita, good. Has kang nabihang paaka, perting gitigbas o gitigbasan o sa mga pagkasulti. Halahap kay Oh, mao na naniguro mi ba? Ug pilag gyud gipanghatag. Unya, wa di mo kadawat, pre. No, wa mi kadawat anak, pre, uy. Sige lang mare. Tanahon ako mare ha. Ug wa ba kas listahan ang inyong han? Murag nakakita mo ko sa inyong pangalan dito.
Rowena Tingob, dili ba? Ikaw man naman eh. Oh, pre, ako na. Murag na lagi. Kakita ko mong pangalan. Ana, ambot lang ka, pre, uy. Na, daghan ko on malian na babayhana. Tanaw na ko dito, Mari, ha? Kailaman ako. Kaya ka na nagkuputulistahan, kaila ko. Mao ba, pre? Sige, pre, palihog ko na kong tanaw, pre. Nadagi da. Sige, awa, pre, ha. Ay, lapsang dila na dahil, probida. Kapalit, ro, yapon takbo gasusudan o sa... Ay, dili. Uy, nga nung pasagdan man ato man ang kwarta. Gika nas politiko. Ang kwarta nga gigamit, anak, kwartas mga tao. Unya, piliun na din nilang tagaan. Asa daing uban? Asa bang Ay lang mo kabala ka man eh, pre. Ah. Susihon ko ni. So, orgin na mo sa paritulyo. Mautaw na itig balita tao na mo sa mga kalihukan sa barangay. Unden. Pre! Pre, ayo! Oy, pre! Pre! Nihiya na ba sa kanililiran? May kaniya ka na. Unsa man, ha? Oy, dali, sa paritulyo ay. Ani ana sa lagi ka. Pero naara ka dias naara ka sa kanang layo. Tapos gawas taon. Soda dire. Sod, pre! Ito abli ito imong pari. Ako ito ablihan. Nana, pre! Ablihan dito. Nga, pasod na ka. Sod na nga rin, pre. Dali, pre. Balita mo, balita, pre! Balita na yun! Kining, pre, Mare. Dito ko kaskilahan kay... Kuan ba? Sige pa man upang hatag sa mga ayuda. Mau ba? Unya, pre! Matay, Mare. Ambot o buto mga ni. Mari, kay nga naman pre, ha? Akong gitanaw ang listahan dito. Kaya nakabantay lagi ko nga diha tong imungan. Bao nga akong giklaro ug naabag yun. Unya, pre, unsa man? Pagklaro na ko, pre. Ako magyung naklaro. Pagklaro ni mo, giklaro, pagid ni mo. Oh. Unsa magiklaro? Unsa lagi ka? Klaro ba kanimo klaro? Unsa lagi klaro dito, be? Mare, Libog si kuwada yung industryhan da? Mare. Klaro ako nun imong gisulti, pre. Uy. Pre, Mare. Ako yung nakita dito ang pangani Mare Wing. Ha? Rowena Tingob. Oh, dili ba ikaw na, Mare? Ako lagi na, ako na. Pastila, Mare. Ang dili yun makatpatuon ako. Unsa man, Ang be? imong pangan, may nakapirma. Perfect! Buti pasabot, may mikuha na sa imong ayuda. Shalalit ni. Wagi wako kapugong sa kasawa mi adtong taon siya. Unya, ako yawan ko kay lain na ba akong asawa ko na yung suko. Gusto kini gubot. Kanong pangiling mga ukok ka ni. Purbida, mauto akong yabas. Unya. Animal ay. Asa ka ni nga wa mo ko kitag asa na ni bayhana? Suwayan ako claim. Suwayan ako kung tinuod nga ako bagyod niya gikuhas lain. Gikuhas lain kanindot gud aw gubot gid ron. Ay, ikaw na madam. Ayaw nag-iposta og scatter, ha? Basi ko sana na mo iposta sa scatter. Ayaw kalim din imong groceries, madam, ha? Siya ba yun? Oy, excited kayo sa cash assistance. Kalimtan na lang ang sardinas ug noodles. Next! May buntag, ma'am. May buntag. Kisingan, ma'am. Rowena Tingob. Rowena Tingob. Wow, kitingob yun. Wag yun kitag sa tagsa. Nagpakatawa kayo? Ay, kasakit. Ibudak pag yun. Siya may madam ba yan? Oy, joke na to, madam. Oy. Okay. Rowena Tingob. Diara. Oh! Gi-claim naman na gini. O mo kadawat anak. Ha? Pero simple kayo, madam. Kanya na may perma. Awa, oh. Uy, di na akong pirma. Ha? Wa pa ko ka-claim na ako maong klaruhan na ninyo ha. Kinsa nagpirma ana. Hoy, tingog oy. Kumahibaw, madam, kay karon pa man ko. Gahapon, lain man to ang nagbantay din eh. Kinsa nagbantay din ni gahapon? Si Patring, siya mo yung naghatag gahapon. Patring day ha. Asa man as patring ron? Wa man siya karon, kay siya may duty gahapon. Mao ba? Ug manana siya. Wa na, madam, last na lang ron. Animal. Karon na ning patringan ni. Karon lang gyud magkita mi. Ay, nurot ang sabon ito para kaligo. Napa man to'y gamay. Wa na di ay. O naman. Sige kay magpalit lang ko kadiyot. Apila na sa shampoo. Okay dong.
Ay, kainit ba? Ay, pag nangumpra may gahapon da. Aw, kato tada yung ayuda kay naaman to groceries. Animalistic industry. Ana! Murag ituyo gis kahigayunan ay. Ang kurakot nga patring ay. Ha? May kinakita meron ay. Nakakita na siya nako. Ni Baro, niyag ni Aksyog si Bat. Ay! Siya! Shh! Asa ka? Asa ka, patring? Ha? Dool diri day? Asa ka? Lakaw ka man? Aksyon ka maglakaw? Naunsa ka? Musibat ka! Hadlo ka nakakita na ko unsa no? Uy, ngano gat ka? Mahadlok man ko nimo. Unsa may akong sa nimo? Wala ka mahibawon sa isa ni mo diri nako. Oh, unsa man ko no? Wa ko nimo pahibaw nga giapil ko nimo glista. Unya di ay ikaw ra ni Cobras akong ayuda. Pili ka. Wala ko apil. Uy, ngano man gianita ka nya gilisan ako imongan? Ha, gianita ka? Gianibati ka? Wa! Oh, wa man di ay. Unya ganang mangita man kasi imong ayuda nga wa man kanako giari diri. Gituyo gid ito nimo nga wa ko nimo ari aron ko nuhay wa ko maapil pero dito sa lista naa dito ako ngan. Sa? Dito taong ko gahapon day. May misulti na ako nga tua dito ako nga nakalista gyud. Unsa? O sa dihang akong gi-claim, wa na nako makuha day. Dunay laing ni claim. Unya glain na may claim sa may labot ako. Ay sus, ay na lang taoy naibaw kung ikay ni claim ato. Iya, gipasanginlan ko ay magkiha ka teka ana day. Ha, ikaw mo kihan ako? Sige, magkinihaay ta. Una, i-report ko rin dito sa kapitan ug may ebidensya ko nga ikaw may nagbantay ng higayuna ug karon nya mo limod day ka nako karon. Sige pamakak yung maayo day. Tan-aw tog di ba ka maputbol hanggawa ka. Sa? Ugma day mag-abot as opisina sa kapitan, mag-abot tang animala ka. Unsa day? Mao gyud, mauna. Naabtan gyud akong animal dito sa tindahan. Mo ba? Mo rin dugay palit sa bunsya po. Oo. Ay, ako yung gilalis ang ganahan. Unya tungod sa kong kalagot, ugma mag-abot dito sa opisina sa kapitan, i-report ako siya. Ay, day, ano nga na, sa buka na yun. Isamo ko si Samo. Mo nang mag-anad ng mga animal. Di man lang tamo kihulgod. Maong ako, adi na magsilbi na ako. Musugot kung watay madawat nga ayuda, basta klaro lang. Unya kayo na na. Lain mo yung nagpahimos? Ato ng kwarta ang gipalat ng ayuda, day. Ay, day naman, dong. Kwarta nas mga tao. Unya, sirik buton lang nila. Dili. Di ginamahimo na ako, Makir. Ay. Sukol kong binungi ay anak, Makir. Day. Madam, di alagi ka. Nakuha na ni mo imong ayuda, madam. Ang saan pagkuha ang ikuha mas lain? Ay, mao ba? Hala, no. Asa si Kap? Naku, ireklamo. Tuwa sa taas, madam, sa iyong opisina. Saka lang. Sige, thank you, ha. Diha lang ka, dong. Rila ko magawatin mo Diha lang ka. Ay, paglakaw, ha. Huwatag yun ko. Ay, suga. Sawa tao na eh. Porpida. Bida. Sir. Sulan ko. Ay, Wala ka diha sa lahat. Ding kalayan, kiniamang ko. Gusto kang musayaw ko. Day, wata ko, day. Uyo ko ni mo na sa taas. May buntag, Kap. Uy. May buntang na dali. Dili, Nada kay bisita, Kap? Dili, lingkod mo. Oh, muna siya ka. Yay, naunahan ko da. Dali, ganina rin ang naghuwat ni mo. Sa'yo hagod niya. Sabay ato ni mo, ha? Kap, gusto kong mahibaw ka, ani, Kap. Sama ka na. Dunay alimatok nga nakasuod dinis imong opisina, Kap. Kuyawa ko, kinsa man na siya. Oh, wa may laing misuding ni sa imong opisina ka. Siya naman. Ang buot mo ipasabot. Ikaw, day, mao'y alimatok rin hinga misod. Karo may misod. Dili ako, Kap. Kalang nasa pikas nga lingkuranan, mo na'y magguba ni mo. Lalo lang kaingon ka man yan. Tungod kay ang akong ayuda, Kap, nga para unta namo ug sa akong pamilya, gisurikbot anang bayhana. Uy, ayaw ko pagtuo. Ayaw pagtuo, anak Kap, kay but-but Hello na muna, niya. Patreng. Sige, weng padayon. Mang yun niya ang nahitabo. Ay, Kap, wa ko niya pahibaw nga gilista day ko niya sa ayuda. Wa ko magtuo nga naaday ang akungan.
Di mas maayo hinoon. Angay kang malipay kay naapel ka sa ayuda, dili ba? Unta ka, pinut unta ka ayo. Angay gid unta kong malipay. Pero ang problema kay imbis makadawat mi wa man hinuon ko kadawat oy kay ni kanaamay ni claim nga laing tao. Kinsa may nag-claim? Ay wa nay lain kap kana bayhana. Mao na ang kurakot kaayo. Kana ay kurakot. Uy, ay basta kay sulti ha. Tingalig makiha ka anya anak. Yung sa tinuod ba kini, Patreng? Wa man ko magkuha ng iyang ayuda, Kap. Kundili ikaw kinsa may nag-claim. Tugyan sa tinuod, Patreng. Ako'y nagperma, Kap. Pero ang iyang ayuda, naaman nimo. Ayan, usay niya ako. Pagkarog, Patreng, ha? Unsa ba itong gibayad nimo sa pagkaon nga imong gi-order? Nga iya man tong cash assistance, Kap. Adibal, ako naman hinuoyan yung giduot ani kalaki, ha? Gusto mong ako'y mukihan ninyo, ha? Gusto mo? Nakita na ko nga lain na matinagdan sa kapitan. Hinuna mo tungod sa reklamo sa kong asawa. Pero ilar yun yung kwarta-kwarta. Klaro yun kayo. Nya, why yung action ang gihimo sa kapitan siyang tao? Kwarta-kwarta rin yun nila. Umikita na umurag kontrahan mi noon mi. Kwarta-kwarta rin ninyo. O sana, naglukat mig barangay clearance doon kayo magiging kapitan. Maayo ka ni? Klaro kay kwarta-kwarta. Sa ibuhato mo basa mo, tani. O sa ibuhato no, palihog tabagi ko nyo me. Kutsihal mo yung ka sa inyuhang barangay dito sa Tanawan, be. Palihog, murag personala naman yung gustong kapitan. Unsa man bam, kung ikay pasultion, kay si Ate Pres, padaganon matanas pook, pero wag yun budagan. Makir. Good morning! Good morning sa tanan, Ate Pres. Lord, thank you, Lord. Salamat kayo. Ma'am Mary, salamat sa mapakampo. Ate Jijin! Yes, good morning Kuya Alan, mga mama. Good morning. Ate Pres! Okay, ang gisendo na ito karong adlaw. Si Dudong Makir, Ate Pres. Makir. Kanigos Makir, Ate Pres. Yung asawa, bagilista. Kana bang ayuda ba? Ayuda? Ate Pres? Oo. Karon isulti lang pa rito nyo nga nakadawat pa kuno yang kumare yang asawa ni Makir si Inday Wing Oo. sa ayuda kay nakita niya dito nga nailista Ate Pres. Ngan. Nga niya unya nailista karon giadto yung tunyo giiyag yung suhito o gisusig yun yung tanan. Oo. Karon na may lista pirma daan Ate Pres. Gikuha na. Gikuha naman daan. Mo tong iyang importasi kuan katong Pero, ang perma dito sa nikuha dili ang si Patring. sa wing ini iyang asawa. Oh, si Patring. Patring ba nga na tong babay? Mura, no? Dili ang katong iyang amiga. Pero ang si Wing motoy asawa ni kuan. Asawa ni Makir. Makir. Oh, niya ang tiglista si Patring. Oh, Karon maro kay si Patring, pag human niya kuha siguro pero merong hatag at presya man nilingkod kay na may gipang pirmahan niya dito. So iyang gipangkuha pag sunod adlaw ang bayot na mo iyang gipapuli. pero last bitaw di ba iyang giingnan nga ngilang kap. Nga mo'y ni kuha. Kap, ako may pirmahan to. Nya asa mo kortay sa katuloy gipalit sa imong order. Georder Ang gibayad. Kwarta rin yun. Wa dali kay baw ang kap. Uy nga katong kwarta nga Kaya gibayad. nganong nalain man si kapitan nilang Makir, di naman matagad kayo. Ang kapitan? Oh, ningon yung kapitan nga, paggihatin nun mo, ilaro yun. Sabot-sabot rin lang, Ate Pres. Kaning ayuda mo gani mo dagubot. Para na ko, Ate Pres, no ka nang ayuda, tagaan yun ang tanan. Eh di ka nang, Mao, like, ang ka nang, pera, Ano man di ay unsa ipiliun sa tagaan sa piliyo ayuda? nila sa ilang pabor. Karang ang kari, atuan ng tao, mo niya itong tagaan ng Mao ayuda. ba? Di Ang kanadang ayuda ato na sa mga tao nga Pabor-pabor dili ka nang angay ba nga ang kanang tagaan, gikuha na nga para sa mga pobre kanang way mga trabaho no way mga trabaho. Oh, mo na para na ko Ate Pres, ang tanan ta yun nga naapoy sa yung barangay tanaw ninyo nga murag lisod yung taon Pobre, kayo. kanang way- tagaan bisag di na ninyo kauban. Oh, Kay kanang pagdawat anang mga bago may ilang istorya nga na ako na yung nadawat-dawat nga 150 million. niya Unya- asa man na ihatag Pilion raman sa ilang araw sa mga sakop. mura na nakadaot kay kun inani no bisan katong dili ninyo kana butante Oh. unyong tagaan makahuna-huna man to
May nalaoy gitagaan to. Inaana si ni Pabling at Pres, si Diba? Pabling Garcia. Oh, di mo ato to ninyo. Asa to yang kontra mo ni Mo yang tagaan. tagaan o kuan, tagaan na niya. Para ayuda tanan. para doon ay simpatiya na nila. Inoda. Unya kato sa ila na daan ila sa tagaan ako di sa tagaan. nila. Tagaan po. Tagaan na daan ninyong inyong hanyat ka rin inyong mga kontra. Taga-ipod rin. Sa lahat nga pagkasulti ang tanan. Oh, fair ba? Dili Oo. unfair sa uban. Oh, bida. Nga ba mo, ikaw ba, be? Konsihal mo yung ka sa Kadawat barangay. kag ayuda bam? Ikaw, karon, nakadawat ka gayo da. Karon sa among barangay dili mo pag-unsa ka ng dili sa gikan sa national sa barangay lang na gyud sila panghatag sa mga senior, Ah, di ba? Nindot kas ninyo ba? assistant, bugas, ana. di ba? Di ba kung sa national naamay ka ng gitawag og one shot ka na every December na mga senior. Ano na, tumpan? Dili ka nang One gitawag shot? og one shot 1,000 ra na 1,000, siya Kada month. kada December, dili kada Ah, December. kada O December. sa amo ta ba din nila sa syudad dito na dito mga Meron senior. ko, Na, one shot. Na ba diri, one shot? Wa kadawat. Kada naman ko taguan kada buwan ka Murag Sa sa 1,000. kada Gawin na, senior siguro. pension. 500. Di ka Oo, lang one kana. shot sa kuan ra tingali na away tangay labot ana mga cities lan sa province sa siguro Diba? na. O kay tanang senior na gyud madawat adto ko bra sa DSWD. Oh, one shot. Karon kung Kada one shot kana dito mahubog ana one shot man. No, Away di ba? Amo matiguang ba pag tarong kono mo. One shot naman, nausa. Di ta mo buka na ito. Balik ta. Kung ari ka sa Mateo 18 versikulo 4. Ah, Busa kinsa ang magpakaubos sama ni ini nga bata kana mao ang labing dako sa gangharian sa langit. Ako ning gibasa ngano kay kung maghisgot ka og bata lan, ang bata dili na ka mao mamakak. Dili na ka mao manlimbong ang bata. Oh, kaning nahitabo mong god ani, do na mong goy na makak ani nila. Kung dili si Patring ang namakak, si Kapitan og dili siya mo namakak. Pero para nako, si Patring nagyapon sa kalabutan ani. Kay siya mo inilista. Unya pa koman ingon si Kapitan kuno maoy ni Kubra. Nagyapon kay kalabutan ngano wa makakabadlong sa Kapitan panang ang panglitan ng Kapitan wa kay bao. kwartal lagi, kwartal. Oh, naagapon ka. Una lugar, nganong gilista nimo si Wing Tingob ngawa nimo pahibaw. Unya pag-claim, Kontra tele sila, di sila kontra. Di, kontra yun sila, Ate Pres. Amo, o di ay. ini-claim ang guna ng ayuda, padadoon magukag Xerox copy sa ID. Kinsa mga ID mong gibutang. Di man kag-ID ni Wing nga i-attach dito. Maulit Be, man di niyo. ba? Talaga hukus-pukus na. Oh. Mahimo para na ko gulet sa ako lang ni ubos nga ako although wala naman ta magkonsehal gulet parehaman ta. Hay maayog inyong sultihan ang mayor dayon ang DILG. Oh, o di ba, Dritso mo sa ombudsman, ikihanan ninyo. Ni ari sa DILG. DILG sa? Okay, kanto bitong kanang ang na committee on chairman man ko sa kanang mga barangay tanod. Nakada bitong mga dagang tanod nga magpabuyag. Ingko nga kap Maadto ko Ros Mayor, ini kuman maadto ko di ILG kay pagkagahay ko ani mga tanod, mapay pasakiton, papana ako prostate cancer, musamot akong sakit. Ini adto ko Mayor. Ingon dai Mayor nga paghimo lang dito kasulatan niya tagai sa di ILG, niya tagai po ng kapitan nga na. So gikas Mayor niya adto ko di ILG nga ako mo-resign ko pagka-chairman sa Committee on Peace and Order, sir, kay kanang na ang pagkagahay ko sa mga tanod. Bahala na lang ko honoraryo magkobra eh. Sa isulti sa ILG. Ayaw ilisi ka. Ang tanod mo ilisi. Muna nga, ay maayo, paibawa ang DILG. Paibaon yun. Oo, unya paibawa asad ang mayor. Kay una lugar, si kapitan panalitan tungkol sa kadag kanyang trabaho, naingon nga, naikwarta o ipakaon na sa ipatimo na sa mga naniling ng uwan. Inod tampunga. At to yun magagikani mo, Patring. Kasi Patring ay naglista, inag-release sa mga ayuda, i-attach ang Xerox copy sa ID. Kitsa ang ID mo gigamit. Kana. Di ba? Unsa Nihanga man? ko. Sige na, unsa man. Nihanga ko. Nga naman. May pamutong giana ko, wam kumuha. Salamat mo pinakatin tulungan no? Kada ko ang puzzle, Tihon.